Proud o punganon nga first timer sa usa ka international skateboarding competition milangkat og silver medal dito sa Baler, Aurora. Ibida ta siya sa report ni Mark Richie Abelia. Layat didto. Layat dinhi. Matod pa sa mga netizens, di ta kaingon nga first timer kay nakalangkat lang naman og silver medal kining 17 anyos sa first Southeast Asian Street Skateboarding Competition o sa men's category. Sa 18 ka mga skateboarders gikan sa Thailand, Malaysia, Indonesia ug Pilipinas, lakip siya sa malampusong nakasahod sa 8 ka mga finalists. Kinahandyo ko nga nani nang musunod sa sa unsay na abtan ni Marjeline nana sa practice gyapon. Siya si Renz Hilig, lumad nga taga-barangay Paho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, kinsa nagsugod kahilig sa pag-skateboarding sa edad nga 11 anyos. Sigon niya nga igo lang siya nag-enjoy sa iyang labing unang pagsalmot sa usa ka international competition ug bonus na lang kung mudaog siya. Wala ra jud ko ga-expect kay sa wala pa gasugod ang ang competition is enjoy jud ko. Salamat gyapon ko sa Ginoo. Sarada gyapon ko. Gipasalamatan niya ang mga tawo, ilabi na mga nahimo niyang inspirasyon nga si Boy Maranga kinsa nagdasig kaniya sa pag-apil. Giang ko niyang pinaagi sa paggahin og 5 ka oras matag adlaw sa pag-practice, mabait na iyang abilidad bisan pa man sa kakuwang sa pasilidad. Kauban si Rod Prado, Mark Richie Abelia. Balitang Bisdak.